kebetulan. Putri, bukan. Oke, bayang adlaw sa karon mga kamaster. Naarap kuwasang karon. Isip ka, kuwasang karon. Karon, kay panahon ng taon sa kalag-kalag, o sa Tagalog, pindas. Yata karon sa cemetery. Nagpunta sa itong mga mahal sa pinabuhi mga kamaster. Okay, let's go! Tara! Thanks! Okay, nata. Tagdating pa karon ng nagpot sa sementeryo. Malaki bulak. Anay, accidente. Bulak puros rito. Puros. Okay, mana nih? Mana? Nah, mana? Nah, apa? Oke. Balik. Nah, kamu. Sama jangan terdekas. Tuh. Karon sa sementeryo managpunta sa itong sa itong tiktik. Kaya agsara mo yung panahon na kung sila ang tagagigayon na doa po nato siya sila mga master. Kaya wilper mo din na madoa na sila sa katuig kausaran ang doa para sila para sa okay. Kita dapat sama ka master. Okay. Ada deh. Iya, abog na pito. Ito silig rin. Patang silig da. Bubuta na, maligig siya ta. Okay. Karon mga kamaster. Hugaw kang area no. Pati kadalag silig. Anong kilala itong gamiton sa. Kayo mandi silig dala. Ato sa ning plaster yung lipiwan yung mga hugaw dito. Mata kadalag silig mga kamaster. Okay. Hindi sa tanda rin. Ini kahoy. Kali na ko kahoy. Kahoy ganin na. Kaya na itong gamiton. Nilig ta. Silig. Binisilig. Kahoy ni. Mga kahoy dita. Oh no! Tumunggu nih. Kureret. Kung ba nang mabulak?
Mura. Oh. Paung. Palong man. Pansiga mga kamaster, hinay kayong pan. Asa kayong sagbot. Sobra. Wala to, wala pasok pa siya. Pata. Dari. Lulu man. Lulu nya si Tony show ni papa ni si. Angi ante Marsha. Kana yang papa na ni tatay nimo. Papa o kuan. Ada, takut terus. Takut. Ako kay March 15. Takut. Mengumpul cepat, alhamdulillah. Ito, napalong mo. Oh, iya. Jangan. Ini kebetulan. Putri, bukan sa. Yan. Pero kasi matubig na. Maganda, may ikon sa kon. Ang pasada. Tunga. Buba ni natanggal. Tanggal. Ang wala pa to ah. Lipikas tu. Ay, napasok ko. Sangyan sa kuwan, oh. Dito, yung kadita. Dito pa sa isa. Wala. Tao, pagkabot. Ito naman akong ikan, kamay pa. Wala ako. Bilin
Hmm? Ada red tiap so. Bilhin na lang eh. Wala na yung executive pa. Yan mga master. Ganito lang.